Nandar natin. Kuan dia lubag bateri, galis dang atan og bateri. Ha? Bisa? Bisa? Ipandar na atag motor dia. Kay kuan ko no maguba og ipandaran. Diyan na yung ugasan. Mag-practice po ko dani. Motor natin, nananghid ako. Mag-practice ko. Itong ugasan. Nadol ramis gasolinahan na gasolinahan na. Kaya mekaniko berde. Yang ipang nga na compressor. Ipandar compressor. Ha? Daog na? Ang ipanginan pa na. Under compressor na. Ala. Busy man papa. Ang ipadalog ang kamot at hala, putol jud hala. Di. Hala. Yana. Nang ubag ka kay. Sauna, di din siya ganahagtaho. Sa katsanggingan nga agi mong papatan naning kamot nag panindag taho. Nin sa makaw na lamang kuno si Jack kay loy kuno jang papatan naning kamot kuno. Gilami ano po si Jess kadugad dyan, ningin sa lami na kuno taho. Sauna kay di man jud igura mo tilaw karon. Magpangita na. Mga kadaadlaw si Jack hapitan ni atan og taho. Asang pa ka nagtaho ni kay mapa ko kadigamo sadyo paron 5:45 pa so nang siyatan ang sadyo ha mulakaw alas 3 na mulakaw na diya so balik dari mga alas 5 kapin diya nga pita salya nagtaho. So guys, manay diyang buhat basta mapahuway ko grabe dyan na si dyan magkiskis manay diyang kalipay maglambing-lambing na harang kalambing dyan salya na story time. Adlaw wa ko naka-vlog kay naikog ko nga mag-vlog ko basig ganahan sila pastor gahapon sa adlaw dahil nagdani amon gipa-redeem nagbuhat sila mga pagampo naman tining comment niingon nga kanang pagampo jud mo dana kay kanarabang jud gipuy-an marag ko no sa mga nagsubaybay sa vlog ni Ate Flodrisa kuan lagi nahitabo na rin nga bay pero wa mo gupo kun hadlok basta natay dakong pagsalig sa Ginoo wa jud tay dapat kadlukan nya matong kuan man lagi kanang among gipa ampuan sa among pastor ug pastora gahapon ja para po ko nag-video kay kanang siyempre respeto po nila pa nga kanang mag-video ko na nirabazid ta ng tao ganahan bitaw pod mag-video. So mo to share ko lang nga amo na ning gipaprehan hapon. Nja karon kamerang na dari. Naman day. Okay ra ka? Kuya Rama, halipay nung kuma. Kay
Na, dari ka, nasilat pagturuwi gapon. Na, Nasi ano ma. nalipay ka. Nasa tas, si ano nga, mahimo na nang igsuon puhon ma. Hindi mo kimay mo ni Migsoon, kaya anak mo tong pastor. Mubalik. Si mama na laman, maghimo igsoon mo. Ang duwa ma. Ganahan ka maghimo si mama og imong igsoon. Kanang bibi ba, para sa anak ni artista nga bibi pa. Ganahan ka gana. Ahan ma. Kari sa Ingon ka di ka ganahan. Pinuang naman ma. Ganahan day ko no. Bitaw, bahala na Ginoo. Ato ni kira. Hindi na to ni pampuan di ay mo. Pampuan nun jud. Nja, karon nipahuway ko kay lain naghanglawas. Yung kumanglaba menta ko. Wara ko ning laban ni pahuway sa ako. Nja, nagplano ko nga kuan kanang pahit na lang magsudaan ras tindahan. Grabe jud ka maayo ang Ginoo. Kay gihatdan mig sudan dari sa among kaila pud among silingan. So mao to, ganahan ako magluto ko ang luto sa Liana. Di na alam ko magluto kay gihatdan mig sudan. Diyan na pud mi salin nga adobo. Gapon ka nagluto man sa atan. Nagkuan siya nag-adobo og halang-halang. Gani yung masalyan nga din ako sa mukha adobo. So mao tong pasalamat ko sa Ginoo kay gihatdan lagi mig sudan. Sinasala na ng pakanon. Kaya na ko promise niya nagbinutan man. Nagaman na mo kaan paniud to. Asang palitan og kuan, cornito or popsicle sa tindahan kaya na may duda ring tindahan. May daw. Nali na, kasang karan. Magkaon na. Nagang tindahan na pa'y leftover nga adobo. Diya. Na litson. Kitagaan may litson sa silingan. Napagkada na sa kumakaon ha. May makangkaan ma. Hindi sa food kay lain ng teacher. Red 90 dahil ma. Na ini comment. Bitaw. Ningan sang comments nga. Kanang na mamalits, nagwapa, ug na-relax imong dagway. Sukad nga naminjo ka. Char. Wapa na magkudaan sa una. Bitaw. Mawa naman po ko sa yung mga komento. Kasagaran bitaw sa mo comment kami nga. Hala. Kuan lagi ka na blooming. Sukad sa naminjo. Char. Ganahan naman po ta. Masalya na dia. Gusto mo kaon og. Isa mo gusto ka na? Ice cream ko no. Pagbigyan kay managsarang po rin sa mo request. Pero like panahon, tugnaw. Tugnaw ang panahon. Awiri sa niyo. Kay maglako. Kani kadalakaw na bibisag dool ra. Manglako mi kay daghang mga paninda ni Kuya Mario. Basin. Watan na pala na baglasada. Dapat karsada. Ano ka? Pakitaan ko? Dito ajo ko ilingaw no. Ganahan na po ko mang lipstick. Ang gi-apply di agi ingong programming nga. Hinahanglan buntag pa magpagmapa na. Karong tibok adlaw magwapa char. Bitaw ganahan na jud ko mag lipstick ron. Nagtindahan ng palitan na doolra. Na may silikta. Lipay sa Liana. Ito sa paatan ma. Silikta ko. Isara ka bukor nito ha. Dugaan ma. Isara uy. Ibugnaw. Sama. Isara ka bukod ha. Kau pili kau. Ora ma. Kau di kagapak ka. Apa man ko biskuit ng gato ma. Kada ha. Kari ma. Cornito. Aman kari. Kadto. Asa man dana? Kari. Isara ka buhok. Pagkipin food ma. Wog. Asa may popsicle kadto. Aman dana. Kana ma. Kari. Kani mo. Kana isa o kara isa. Kayo ha ka. Ay. Ayo ha. Ora ma. Adi kakakaon. Ayaw. Ayo ha. Adi ka mo ayo di siya kakakaon. Ayaw. Napigang kang dalto. Adi pang labot na siya. Adi pang labot na kay mahog.
ikaw ra ma. Kawayo ka. Ayaw. Adi lagi labdi kay mahugna kaiktan ka. Uba hindi ko mo ayaw, madi ko kaunog. Di ka kakaunog di ka maayo. Palit na ayo, ang ayo ka. Kay insama nimo pagpalit ug di ka mo kan tudloan ka na karong ikaw ray palit. Papasan ko to ma. Ngisi, di ni. Utan karong na premium. Pero magpabudjag ka na, di ka kakaunog. Kuan. Ha, Tama? magbinutan. Unja, lipay ba? Lipay ma. Nagsami-sami man yung bakba. Mana dyan kalipay ang kornito. Manudari kay durag tindahan. Di po kanunay ha. Di kanunay. Di mo po kanunay mag-ice cream. Di maka-hyper ma. Napay mong gibit-bit. Hi guys, madong hapon. Ang lako mi hi sa ila na. Hi. Asa ta padong? Petikin. I love you to big day. Panahon. Now. Alas 5 sa hapon ay ngati. Mga lupan kay na pa. Minsan na barangay Kayakay. Kato kagong-kagong. Daghan naman di ay. Ano ta mamalit dani? Malig. Apay barangay Putlungkam. Kay happy haman. Di Putlungkam. Lata na tata. Na may nakaatang tong truck po doy. Ang pili ko ng isang pani. Aman na, tudlo na ha. Aman, dali. Stick bread gahi man ha, gimangipon. Saman, hala. Saman. Ha. Di, stick bread siyang gikuan. Asa yung maya? Dali na. Pili na. Pili na. Nang kanim ha, kanana. Kani ka papa. Kanawa, parihara ba mas mong papa? Kana ako Kanay ma? Kanay mo ha? Kana ba? Torta. Kana. Lalami, rabari. Aman day. Wait, torta isa. Imo day torta day di. Torta mo ko na po di dya. Dua.